Maayong adlaw mga boss, na ano po ko'y gusto i-share sa inyo. Boss, mga madam, muna isa itong ginatawag na PVC pipe. Kani bawat na sa fittings sa PVC pipe. Sample ako kanina. TIG PVC polyvinyl chloride. Ano siya sample? Kanira gid ako sample na diri. May mura rin nabilin sa akong customer ginsulan. Kani kayon yun. Naayun yung with thread diri. Kani plain niya. Itawag sa plain nga yun. Nay yun nga threaded diri. Plain ni siya. Kani nga part mo ni siya nga tawag elbow PVC elbow. Ang pag-connect ani gamitan ni sa og PVC solvent cement. Pagtaod kay tanga ni siya og kuani mo dire nato dire kani kung mao na siya tong isaksak dire sa T. Ang pagbutangan ni kani nga part sa pipe mao ni siya ang butangan sa outer layer, kaning dire sa T inner layer. Pag mabutangan nimo na siya, i-fuse na siya, isulod na sa idot nimo na siya kay malanay man na siya sa PVC solvent cement. Idot nimo, i-twist nimo gamay, mga 10 seconds na mupilit na siya. Pasagdan na to na siya mga 30 minutes na mauga na gid siya, mupilit ug maayo. Mauga to yung solvent. Pwede po ni siya gamitan sa first na kong video kay nagkuhan ko atong PE. Itong PE. Para ano, pwede po ni siya i-connect diri. Kani gamit. Pwede na siya. Dili siya pwede sa PPR. Kay dako man ni siya og diameter kaysa sa gamay lang, ako gamay sa PVC. Hindi na siya makonect kay kailangan man siya i-weld. Next na ko video mo na ako i-attach ko siya. Tagang klase basta makita mo ani blue pipe o PVC pipe ano siya. Apay puti ani PVC. Mailanin mo kung puti ang PVC na sa sinaw. Unlike sa PVC, PPR, matte white na siya. Kung makita mo og PVC nga white, glossy na siya, di pareha sa PPR nga matte white. Dili ko na siya nato pwede makonect sa kasi nagtuom mo nga makonect ni dito sa PE hose, dili pwede. Nagtuo lang mo nga makonect siya pero matanggal na sa dili ni malanay sa PVC solvent cement ang PE hose. Kung gusto mo magpagpanjad mo papilitan ni kanay yung blue yun dapat ang i-connect dira nga kung magamit mo fitting sa PVC. Kaya kung itom inyong gamiton di nasa mo pilit, ang kani di po nasa mo pilit dira, di man niya matunaw ang PPR o PE hose sa PVC solvent cement.